Hallelujah. Lamentation chapter 3, 22 to 23. Dili gayon mulubad ang gugma sa Ginoo ug walay kinutuban ang iyang kaluoy. Walay kinutuban ang iyang kaluoy. Verse 23. Bag-o kini adlaw-adlaw pagka matinumanon gayon niya. Ang Ginoo ray akong bahandi, busa siya ang akong paglaom. Welcome back to Born to Praise TV channel. We are created to praise and worship. Hallelujah. Moni ang gisulti mga igsoon sa lamentation. Hallelujah. Tungod kay ang Dios iyang na-experience na sinati niya sa tibok niyang kinabuhi. Nakahibalo siya. Doon na siya kahibalo mga igsoon kung unsa kamatinud-anon ang Dios, kung unsa kamahigugmaon ang Dios, kung unsa kamaluluyon ang Dios, kung unsa kamatinud-anon ang Ginoo. Above all, unsa siya ka just. Pagka just, magbinuang po ka, gamay ra pusit nimo, di ba? Ugal pa dayon ta. Muna nga mag-careful kita sa atong pagkahibalo sa Ginoo mga igsoon. Dalaygon ang atong buhi nga Dios. Hallelujah. Latong paminawon mga igsoon kaning ikatulo kabahin sa kasayuran o kahibalo nato sa ato ang Dios mga igsoon. Uban na niini mga igsoon naglangkob kining papel sa usa ka inahan sa iyang pagtudlo. So kung ang inahan mga igsoon nakahibalo siya kabahin kang Kristo, of course ang iyang itudlo may tungod kang Jesus. Pero kung worldly ra kayo ta, nakahibalo ta sa mga buluhaton sa kalibutan, mo ra po ni atong ipamana sa atong mga anak. Dili po ta himasa kanunay sa Biblia, di po ta kanunay maminaw sa tingog sa Dios pinaagi sa mga pulong kung sa may ato ang matudlo sa atong mga anak. So ang role, ang papel di ay sa usa ka inahan mga igsoon, mao kining iyahang pagtudlo kabahin sa iyang nasayran o kahibalo mahitungod sa Dios. Amen? So kung ang usa ka inahan nasayran niya kabahin sa prinsipyo sa Biblia, labaw sa tanan mga igsoon sa biblical principles. Ang iyang itudlo mga igsoon kabahin sa kinaiya nga naa sa Biblia. Kay ang Bible mga igsoon wala nagtudlo o kinaiya nga kalibutanon. Kay ang kalibutanon na kinaiya unsa man kini mapagarbuhon, unsa man kini malinumtanon, unsa man kini masinahon. Daghan pa kayo ang mga kinaiya sa kalibutan. Pero kana gi-mention na sa Bible para nga di nato mabatunan o kanunay natong masayran kung unsa ang ipabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. So dapat kung inahan ka mga igsoon, kabalo ka kung saan mo pagtudlo, kabalutang mo buyag kung saan nato atong mga anak nga dili magsulti og dautan. Dili mamalikas, instead nga ato ang ipalabas sa ilahang mga ngabil ang pagkamaayo sa Ginoo. So mooni ang role sa usa ka inahan, instilling biblical values. Lataw nato mga igsoon sa Proverbs chapter 1 verse 8. Ningon, anak, pamatia ang gitudlo kanimo sa imong amahan o patalinghugi ang gisulti sa imong inahan. Amahan ug inahan gyud ani. Duha gyud sila. Amen. So kinahanglan dili lang day ang inahan makabaton sa kinaiya sa Dios, makaibalo may tungod sa gahom sa Ginoo. Kung dili ang amahan pod. Nauna dili ang amahan. Proverbs chapter 1 verse 8. Anak, pamatia ang gitudlo kanimo sa imong ama. Kisa may mga anak dire. Nanimati ang mga anak? Ningon diri mga igsoon ang pulong sa Dios, anak, pamatia ang gitudlo kanimo sa imong amahan o patalinghugi ang gisulti sa imong inahan. Ayaw og ipalapos sa bikas dalunggan, kay kanang ibong dalunggan mga igsoon kakawangan ra gyud na. So kinahanglan gyud nga pamation og patalinghugan. Then, pag human na ng mga igsoon, ato ang i-share
ang mga kaayo, ang mga testimonyo, mga igsoon nga atong naangkon diha kang Kristo. Giunsa kapag porma sa Dios. Giunsa kapag luwas sa Ginoo. Giunsa kapag gakos sa Ginoo. Giunsa kapag hatag o panahon sa Dios nga instead nga sa una mga igsoon dili ta angay luwason, wa gyud tay angay mga igsoon. Apan nahimot ang angayan gisunuban tag bag-ong kinabuhi tungod kang Kristo. Hallelujah. Pagpaga nato si Lord mga igsoon. Kay daghang mga kahigayunan nga dili unta ta angayan, pero gihatagan og chance. Gihatagan ta niya chance sa mga igsoon. Kaya ang standard sa Dios labihan siya nga pagka-standard mga igsoon. Hallelujah. Proceed ta mga igsoon sa ikaduha. Human nato nahibal-an ang kinaiya sa Dios, ang iyang pagkahigugmaon, ang tanan mga igsoon nga nasayra nato mga igsoon, hustisya siya, makiangayon siya. Naghatag siya og award reward sa mga taong matinud-anon. Okay, naghatag usab siya og paghigugma sa tanan mga igsoon sa tibuok kalibutan, sa tanan nga dapat niyang higugmaon, o nagpasaylo usab siya sa dapat niyang pasayloon. Ikaduha, ari na ta sa ato ang pagtuo. Kaning tawag nato belief. No? Ituo ta tungod ba kay kanang ato ang nasayran, atong nasinatian, unsa man ang rason nganong nituo ta. Ug unsa man ang timailhan nga ikaw bituo sa Dios. So ang pagtuo, matud pa sa Romans chapter 10 verse 15, ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa pulong ni Jesus Christ. Faith cometh by hearing, and hearing through the words of Christ. Ang pagtuo nagagikan sa pagpaminaw sa mensahe sa mensahe ni Kristo. Mao na siya mga igsoon. Then diha sa tong pagtuo mga igsoon, kinahanglan nga iya na say kaluha. Unsay kaluha sa pagtuo? Unsay kaluha sa pagtuo? Pagsalig. Tanan mingon pagsalig. Kay kung naa kay pagtuo mga igsoon, remember nga si Satanas nagtuo pod. So pariha na ta. Pariha na ta Satanas na nagtuo pod. Right? Hinumduman na nato. Mahitabo na siya kung ikaw nagtuo ra, parihas na ta ni Satanas na nagtuo ra pod. Na dunay Ginoo. Pero ang nakalahi lang kang Satanas og sa ato ang mga anak sa Dios, mibuhat man ta, misalig man ta. Unsay timailhan nga nisalig ang tawo kang Kristo? Unsay timailhan nga nisalig ang tawo sa Dios? Nisalig na siya tungod kay iyang ikinabuhian pulong sa Ginoo. Iyang gisunod ang pulong sa Ginoo. Iyang paminaw ang pulong sa Ginoo ug iyang ikinabuhi. Human siya masayod, iyang dituo siya. Human siya mutuo, iyang ikinabuhi ang pulong sa Ginoo. Labaw sa tanan ang kinaiya sa tungkuhi nga Dios. So, ang pagtuo mga igsoon, ang imong pagtuo naa siya kaluha kaning pagsalig mahitungod sa mga saad sa Ginoo. So, unsa man ang mga saad sa Ginoo? Matud pa sa tong awit nga giawit ganiha, katong sa opening song na to. Ngayon dire nga, bisan taliwala mga igsoon sa imong pagduha-duha. Taliwala mga igsoon sa imong kahadlok, pero naghatag kag panahon nga imo siyang makasulti. Nga imo siyang mahimamat diha sa mga pag-ampo. Tungod kay ikaw naniwala, maniniwala na ikaw ay nariyan. Nagtuo ka, nisalig ka nga, taliwala sa imo ang pagduha-duha na agyapon ang Dios, wala nibiya nimo. Wala nibiya nato mga igsoon, na aragyapon ang Ginoo. Bisan unsa imong gibati, malipayon man ka, naguol man ka, na aragyapon ang Ginoo. Nagtuo ka na ang Dios na aragyapon. Unya imuhang nabati mga igsoon ang iyahang paghigugma. Kisabay nakabati sa paghigugma sa Dios. Amen. Pagpagara to si Lord mga igsoon. Ingon ana ang timailhan sa pagsalig sa mga saad sa atong buhi nga Dios. Hallelujah. Doon na tayo gitawag labaw sa tanan mga igsoon
mo ni hinungdan ngano gipili ka sa Ginoo. Mo hinungdan ngano gipili ta sa Dios tungod sa iyahang kasiguruan sa kaluwasan. Ang matag usa-usa mo hinungdan nga masayod ta niini tungod kay kung ikaw ug ako nasayod nga dunay kasiguruhan kining tanan mga igsoon, dili ta muhunong sa pagdaig sa Ginoo. Ngano na kayo nung dunay kasiguruhan? Tungod kay si Jesus na tao. Si Jesus gilansang sa cross ug namatay. Si Jesus gibanhaw. Mao ni ang kasiguruhan mga igsoon nga aduna tay kaluwasan sa matag usa-usa. Matod pa sa John 3:16. Sa gisulti sa John 3:16, 1:3:16, kay gigugma sa Dios ang kalibutan ug tungod niini iyang gihatag ang iyang bugtong anak sikin sa katong mundo o makabaton sa kinabuhing walay katapusan. So katulad nito naas bersikulo 17. Ang walang mutuo gihugma na sa silot. So importante gid ay nga atong ilon, atong hibaloon mga igsoon ang programa sa Ginoo. Kay kung di nato hibaloon ang programa sa Ginoo, sao nato pagtubo sa atong pagtuo? Kung ang atong pagtuo gamay ra kayo, sao nato pagkinabuhi? Ining kalibutan na. So dili gihapon mabuhi ang pagtuo. Right? So muna i-instill nato sa itong mga panguna-una mga igsoon. Kay ang Dios hustisya, ang Dios fair. Kung di ka mo tuo, di po siya mamugos nimo. Kung di ka mo simba, di po siya mamugos nimo. Kinsa ba day gapugos nato? Biblia wala mag-ingon. Worship is the voluntary act. Usa ka buhat nga voluntaryo mga igsoon. Ang importante nga ikaw moduol sa Ginoo tungod kay duna kay kahibalo na dunay Dios na nabuhat sa langit ug sa yuta. Atong pagpakan ng Ginoo mga igsoon. Hallelujah. Dalaygon ang Dios. Then gawas nga duna tay kasiguruan mga igsoon sa kaluwasan. Matud pa sa Juan kapitulo 3 bersikulo 16. Duna pud tay paglaom. Paglaom. Unsa man paglaom? Paglaom taliwala sa mga kalisdanan. Hope in times of trouble. Kay wala gyud paglaom kung sige ra gyud tag kalipay, di ba? Unsa man nato pagkahibalo nga kita maka-overcome sa tanang mga pagsulay nga pwedeng masinati nato adlaw-adlaw sa mga kalisdanan mga igsoon. Lantaw nato ang Romans chapter 15 verse 13. O sa gisulti, abrihi ang inyong mga pulong sa Romans chapter 15. Pulong sa Dios ang inyong mga Biblia, naa sa inyong mga lingkuranan, mga igsoon. Dasig ta sa Biblia sa pulong sa Dios nga be a Berean, mga believers, Berean believers. Kay mga Berean believers, wala lang na sila magsalig unsay gi-flash diha sa screen. Kung dili paklion ang Biblia kung pareha pa sa pagpakli nimo sa imong balang kasulatan diha, ikumpirma nimo nga maoy insakto ang gisulti dinhi. Amen. Muna natay Bible. Natay Bible sa tuang mga lingkuranan. So abrihi Romans chapter 15 verse 13. Unsay gisulti? Ang Dios